Praise the Lord. Hallelujah. Mayong hapon sa tanan, mga kaigsunan. Doon natin akong kompetensya karong panahona sa atong pagsimba o pagdaig sa Dios. O salamat sa Ginoo nga dili mahaylo ang atong kasing-kasing sa bisan unsa maigsuon nga paghaylo kanato tungod kay mao kini ang singgit sa atong kinasuluran ingon nga mga anak sa Dios. Ingon sa Bible, my heart cries, Abba, Father. Ang atong kasing-kasing kanunay magtuaw, Abba, Amahan. So ang atong relasyon, isip, mga anak sa Dios, mao kini ang magtukmod kanato sa pangandoy nga kita gayon uduol diha kaniya sa atong pagsimba. Bisag unsa pa ang tentasyon, paghaylo sa kalibutan, hallelujah. Labi na ni ining atong selebrasyon nga gihimo sa atong syudad, no? Daghan kaayong posibleng mga butang nga hatod nato palayo diha sa pagsimba sa Ginoo. Nalipay ang Dios nga niata sa tumong ug tuyo nga ato siyang masimba maigsoon nato daw palagpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Karong gabi maghisgot ta mahitungod sa atong faithfulness or faithful in worship. Ang atong pagkamaminatud-on diha sa pagsimba sa Dios. Hallelujah. O ang atong bersikulo o mga bahin sa kasulatan ana nato makita sa Juan kapitulo 4 bersikulo 3 unya padayon ngadto sa tibuok mga bersikulo hangtod sa 24. Kini may kalabot mahitungod sa babae nga taga Samaritanhon or Samaritan woman. Praise the Lord. Ang pagsimba maigsoon mao ang tema sa maong istorya, sa maong account sa Bible. Ang worship mao ni ang central theme sa maong bahin sa kasulatan, worship. Og ang worship maigsoon kanang atong pagsimba bisan ang atong gibuhat karong gabi mao kini ang factor maigsoon of faithfulness to the Lord, to His church. Ang atong pagka-maminutud-on sa pagsimba sa Dios ang barometer, ang ilhanan maigsoon, ang sukdanan sa atong pagka-maminutud-on diha sa Ginoo ug sa simbahan niya mao ang pagsimba. Amen. So kung nagtuog ka sa Ginoo, nagtuog ka sa simbahan, musimba ka gayud. No, dili pwede maigsoon ka nagsimba man ko sa balay, ako lang ang Ginoo. Dili maigsoon giagda tang tanan nga musimba sa Ginoo diha sa panagtigom. Ingon pa sa Hebrehanon, dili pwede nga atong pasagdan og biyaan maigsoon ang atong katungod sa pagtigom, paghiusa aron kita maigsoon simba sa Dios. Kung dunay panagtigom sa adlawng Domingo, magtigom kita. Ingon nga maoy pamatuod sa atong pagka-Kristohanon, pagka-anak sa Dios. Hallelujah. Dili nato maigsoon sa likway ang atong katungod o katungdanan sa pagsimba sa Dios. Por iso, nang hinaot ko nga dili nato isipon nga ang Domingong adlaw mao lang ang adlaw sa pagsimba. Kundili bisan pa sa Miyerkules o uban pa maigsoon natong katiguman sa pagsimba, gikinahanglan gayud nga kita matinud-anon maigsoon nga mulambigit alang o sa hinungdan sa pagsimba. Muna akong gisulti ni at karon maigsoon ang atong katuyuan mao gyud ang pagsimba sa Dios. Hallelujah. And then ang ato maigsoong pagsimba mao ni ang labing dakong gikinahanglan sa kinabuhi sa tao. Gitawag kini maigsoon ang labing dakong buluhaton, greatest need maigsoon, greatest occupation, vocation sa tao maigsoon is worship. Mao ning pinakadako nga angay gyud buhaton sa tao labaw sa bisan unsa niya maigsoon nga angay buhaton sa kinabuhi. Labaw pa ni kay sa ato maigsoong pagpahulay. Labaw pa ni maigsoon sa atong pagtan-aw, sa atong gisunod maigsoon nga balita nining orasa. Karong orasa maigsoon mauna ang tigsibya sa balita sa mga telebisyon.
labaw pa kini maigsoon sa panahon sa atong pagluto, sa atong paglaba ug uban pa nato maigsoon panikay-sikay sa kinabuhi. Way ikatandi ug way ikakumpara maigsoon ang labing dakong panginahanglan diha sa pagsimba. Mao na ang greatest need maigsoon sa tao is worship. Mao gani ang pinakadako maigsoon nga angay masabtan sa tao. Og dili lang maigsoon kini dako og labing dakong gikinahanglang himuon sa tao, ang pagsimba maigsoon mauusab ang ultimate privilege sa tao. Pinakadako og pinakataas maigsoon nga pribiliyo nga maangkon sa tao. Praise the Lord. Privilege meaning pabor kini sa kinabuhi sa tao nga siya magsimba sa Dios. Kung itandi imong kahimtang karon nga niya simbahan sa ubang mga tao nga tuwa sa ilang balay o sa mga Kristohanon nga naa karon sa plaza, sa mga Kristohanon nga nagsuroy-suroy karon, ako isulti nimo dako ang privilege nga imong madawat sa kinabuhi og sa Ginoo maigsoon. Pagpagka natong Ginoo. Hallelujah. Mao ni ang atong ultimate privilege maigsoon. Ultimate kini nga favor nga ato maigsoong gibuhat sa kinabuhi aron kita makadawat og mga butang diha sa Ginoo. And also, ang atong pagsimba sa Dios, maigsoon, is our supreme duty. Atong buluhaton ang pagsimba sa Dios. Duty in the sense, maigsoon nga mauni ang rason nganong gibuhat ka sa Ginoo. Ang rason sa imong existence, maigsoon, is but to worship God. Mauni ang pinakadako nga purpose o rason maigsoon sa imong existence. So wa ka maigsoon mabuhi, wa ka gipakatao aron lang mukaon, trabaho, mo eskwela o uban pambuhaton maigsoon og magpaabot kanus ang mamatay dalhong ka rosaryo. Murag maora na ang imo maigsoon kanunay routine nga trabaho sa kinabuhi ug mao nang destiny nimo sa kinabuhi. No, apan gi pakatao ka maigsoon sa usa ka katuyuan. Ug doon na maigsuoy rule, doon na duty maigsoon, doon ay angay nimo nga buhaton sa kinabuhi, o kana mao ang pagsimba sa Dios. Hallelujah. Lipay ko nga, dili ko maigsoon tanom, dili ko kahoy, nalipay ko maigsoon nga dili ko mananap sa bukid, nalipay kong dili ko isda maigsoon sa tubig, nalipay ko maigsoon nga dili ko langgam sa kahanginan, nalipay kong gibuhat ko sa Dios nga tao. Amen ba? So sama ka nako, nalipay ba ta karong hapon nga gihimo ta sa Dios ng mga tao? O kung nalipay ta maigsoon, ato i-perform ang atong duty maigsoon according to the purpose of God's making. Kung giunsa ta sa Dios sa pagbuhat, then and then malipay ta og atong i-perform ang atong duty. Ang langga maigsoon maglupad sila sa hangin kay ngano man mauna ang ilang duty maigsoon, mauna ang ilang purpose. Ang isda maigsoon mo langoy sila sa tubig kay mauna maigsoon ang ilang habitat, mauna ang purpose nila maigsoon. O karong gabi ang tuyo nganong gihimo ka sa Dios, ang tuyo sa imong pagkaani karon sa kinabuhi tungod kay gusto sa Dios nga ikaw mosimba kaniya. Di nato tugutan nga ang kahoy mo ay mosimba niya. Di nato tugutan nga ang isda mosimba niya. Di nato tugutan nga ang mga mananap maigsoon sa lasang mo ay mosimba sa Dios kay dili na sila gidesign sa pagsimba. Ang bugtong gidesign sa Dios sa pagsimba mao ikaw ni ining takna sa kahaponon. Atong palagpakan ang Ginoo. Praise the Lord. Mo na kung sa Bible maigsoon sa Revelation, gihimo kita alang sa pagsimba. We were made for the pleasure of God. Ang pleasure sa Diyos, ang kalipay sa Diyos, ang kagana sa Diyos. Hallelujah. Naa sa atong pagsimba. Mo na bisan naay tao, way nagsimba, wala maigso ikalipay ang Diyos. God is looking for worshipers. They that worship God in spirit and in truth. And so, to worship God, it is man's supreme duty. Labaw pa sa bisan unsa nato maigsuon nga buluhaton o gihimo sa kinabuhi.
kita magsimba gid sa Dios. Kung nagtrabaho ka sa opisina, ayaw na lang uli sa iyong balay. Panahon sa Miyerkules, diretso lang simba. Amen. Bahal lang mag-uniforme ka. Estudyante ka, kung human imo klase alas 5, dagan dayon sa simbahan. Kay mauna may ng atong supreme duty. Labaw pa sa atong pag-eskwela, labaw pa sa atong pagtuon, ang pagsimba sa Dios. Bisag unsay atong gibuhat, mas labaw gayon, maigsoon, ang atong buluhaton sa pagsimba sa Dios. We are invited, we are commanded, we are encouraged, we are empowered to worship God. Mao ni ang buot sa Dios, maigsoon, nga buhaton sa atong kinabuhi. Alright. Kanang atong hunahuna, maigsoon, mga tutag langit, ang bottom line maigsoon nga kita mo atong langit o sa lang. Alright. Ingon sa Bible, dili magkaguol inyong kasing-kasing, musalig ka mo sa Dios, sa balay sa akong amahan. Usahay maigsoon, maghuna-huna ta, gusto tang mo atong langit, kay mo puyo ni anak maigsoong mansyon nga giandam sa Dios kanato, ug makinabuhi ta maigsoong malipayon in the sweet by and by. Apan akong isulti kaniyo maigsoon, ang pag-adto nato sa langit, maigsoon, dili kini mao gayud ang bottom line maigsoon sa purpose nga kita moadtog langit. Moadtog tag langit maigsoon sa usa ka katuyuan og kana walay lain ko dili pagsimba. Amen. Sa langit maigsoon usa lang ang activity, dili activities, activity. Usa lang ang buhat sa langit maigsoon. Wa nay laing buhat sa langit kundi ang pagsimba nga anaa sa taliwala sa trono maigsoon sa Dios. Mao na ang atong buluhaton sa langit. So kita mangadtog langit maigsoon, unsay tuyo? Pagsimba. Amen. Mao bitaw kung niat ta sa simbahan o diyan magsimba na ta, ako isulti kanunay kaninyo, mao ni ang foretaste of what heaven is. Mangutan ta unsa may langit, magunsa ta sa langit. Unsa may atong bation sa langit, unsay atong trabaho sa langit. Ako gisulti kaninyo maigsoon, kining atong pagsimba mao kini ang gamayng tipik, mao kini ang foretaste, mao ni ang higayon nga kita makatilaw gamay maigsoon kung unsa ang langit. Hallelujah. Ang langit mapuno maigsoon sa mga tingog sa awit sa pagsimba ug pagdaig. Ang awit na puno maigsoon sa mga linuwas nga magpasalamatod sa Dios diha sa pagsimba ug pagpasalamat kaniya. Og mausab kini ang atong gibuhat sa panahon sa atong panagtigom. Mao nga ang langit maigsoon, ang atong pagsimba mao ang hulagway kung unsa ang langit. Kung gusto ka makatilaw unsay langit, gusto ka makabati unsa kang langit sa panahon sa atong pagsimba, mao kini ang foretaste of what heaven is. Atong palagpagan daw ang Ginoo. Hallelujah. Mo nang gusto kag malangit, ani ka sa simbahan. Amen. Kung di ka ganahan mo simba, nagpasabot, di ka ganahan malangit. Kung di ka ganahan maigsoon mo anhi, o wa ka excitement maigsoon sa pagsimba, nagpasabot lang nga wa ka excitement sa langit. Wa manggani ka maigsoon magana. Wa gani ka matrill maigsoon sa worship, dinhi pa kas kalibutan, unsa pa ka sa langit. Alright. So atong ipakita o ipadayag maigsoon sa tinuod ang atong kasing-kasing maigsoon, andam na aron kita mo adto sa langit. Kaya ang langit maigsoon, dili lang nga kita mo puyo ni anang bulawan nga dapit nagiandam sa Dios kadato. Dili lang kita mo puyo maigsoon ni anang four-walled city maigsoon nga giingon sa Bible nga dunay maigsoon mga perlas, dunay bulawan, dunay hamili nga mga bato maigsoon. Apan ang pinakasintrong butang nga mahitabo sa langit, mao ang pagsimba. Hallelujah. Amen. Mo nang sa atong worship, batia maigsoon ang langit, batia ang presensya sa langit maigsoon sa atong pagsimba. Ang Diyos maigsoon, gusto siya makiuban sa tao sa panahon maigsoon sa pagsimba. Mo nang nag-ingon ang Biblia, where 2 or 3 gathered together in my name, I am in the midst of them. Di ba murag langit maigsoon? Amen? Di ba murag langit nga sa atong pagsimba na ang Diyos sa taliwala?
Ingon ang Bible, God lives, God dwells, God inhibits in the praises of His people. Nagpuyo ang Diyos diha sa panagdaig sa iyang katawhan. Dili pataana nangamatay, dili pataana maigsuon tuwa sa langit, naapata dinhi sa yuta, pero ingon ang Biblia, ang Diyos anaa makig-uban sa pagsimba sa iyang makatawhan. So iya na daan maigsong establish ang heaven dinhi sa kalibutan. Hina ang langit maigsoon sa kalibutan. Iya nang gi-design, iya nang gi-forma, iya nang gipabati sa tao nga dunay langit dinhi sa kalibutan. Kanus ang mahitabo sa panahon sa atong pagsimba. Amen. And so moingon ta, praise the Lord. Naaman di ay panahon nga kita makali-li jutay lang, makatilaw gamay lang kung unsa ang langit sa panahon sa atong panagtigom sa Domingo sa Miyerkules. Nung ayaw pakyasa maigsoon, sa panahon sa pagsimba, anhi ka. Kaya nga naman, ang langit imong mabati maigsoon sa taliwala sa atong pagsimba. Ingon, ang Bible maigsoon, Thy kingdom come. Thy kingdom come. Heaven comes. Kanus ang maigsoon ang langit muanhi sa taliwala maigsoon sa kalibutan sa panahon sa atong pagsimba. Praise the Lord. Amen. And so ang atong pag-adto sa langit maigsoon is not the bottom line. The bottom line maigsoon why we go to heaven is to worship Him, to worship God. Ang ato maigsoon pagsimba diha sa Dios. Being saved is not the bottom line. Dili ni maigsoon ang end result maigsoon sa atong tinguha nga kita maluwas. Luwas na ta, di na ta maimpierno. Luwas na ta, gihugasan ta sa atong sala. Dili na ta mahasol sa atong tanlag. Dili ni maigsoon mao ang bottom line. Ang bottom line nganong giluwas ka sa Dios. Nganong maigsoon nga namatay si Jesus sa cross. Ang hinungdan nganong maigsoon nga kita nakaangkon sa kaluwasan sa atong masala o salang maigsoon. And that is to worship Him, to worship God. Kay dili ka makasimba maigsoon sa Dios uban sa sala sa imong kasing-kasing. Dili ka makasimba maigsoon sa Dios kung dili nimo maigsoon amahan ang Dios. Alright. Amen. Dili ka makasimba sa Dios kung wala kay pagbati maigsoon, kung dili renewed, regenerated maigsoon ang imong espiritu, kung tawhanon ka maigsoon, wa kay dapit sa presensya sa Dios. And so, na-save ta maigsoon tungod og sa hinungdan aron kita magsimba kaniya. Mo bitaw na nga sa higayon nga kadto maigsoong babae Samaritanhon, doon na siya unom ka bana-bana. Katong babaeng Samaritanhon maigsoon, iyang kinabuhi, inklinado maigsoon, hingkiling gayod sa kalibutan, sa kaulag maigsoon. Di siya matagbaw sa iyahang unod, dili siya matagbaw sa kaulag maigsoon, gayang bation, dili siya matagbaw sa usalang kalalaki, duhalang kalalaki, tululang kalalaki, dunay 5 na kalalaki nga iyang gipuyo-puyo, ug unya naghuna-huna siya nga mangita paglaing lalaki aron matagbaw gayud ang sulod sa iyang kasing-kasing. Nato nahibalaan maigsoon nga kini nga babae sa diha nga siya nakighinabi kang Hesus, miingon si Hesus kaniya, muinom kaniini nga tubig, uhawon pagkapag-usab. Praise the Lord. Uhawon kanining tubig sa kalibutan, dili ka matagbaw. Apan ingon ni Hesus, kung muinom ikaw sa tubig nga akong ihatag kanimo diha sa imong kinasuluran, mag-awas ang sapa sa buhi nga tubig. Makita nimo nga dunay mo overflow, dunay mag-awas nga pagbati sa katagbawan sa imong kinabuhi, pinaagi sa pulong sa Dios. Kung sa diha nga iyang nabati maigsoon kining katagbawan diha sa Ginoo, dili usa ka tuig maigsoon nga kasinatian, dili duha ka tuig nga eksperyensya. Ang ilang pag-istorya ni Jesus tingali minuto, tingali pipila lang maigsoon ka mga oras,
apan iyan ang gibati maigsoon ang katagbawan sa kinabuhi. And finally, sa dihang nadunggan niya maigsoon sa pagsulti ni Jesus, kung makainom ka sa tubig nga akong ihatag kanimo, naghisgot si Jesus sa Espiritu Santo. Naghisgot si Jesus sa mga butang langit nun. Naghisgot si Jesus mahitungod maigsoon sa pagsimba. Matud pa ni Jesus, dili og dili ka na uhawon pag-usab. But pasabot, makabaton ka sa hingpit nga katagbawan sa kinabuhi. Sultian ta ka maigsoon sa pagsimba atong maangkon ang tibuok o kinatibuk-an nga katagbawan sa atong kinabuhi. Pakpakan daw nato ang Ginoo. Praise the Lord. Usahay gikan sa atong balay mo anhi ta simbahan, dala nato ang atong makabugat. Doon natin problema maigsoon. Sa atong balay tingali sa malagtiayon, doon ay dili maayong pagsinabtanay sa pamilya, ginikanan ug anak. Tingali maigsoon bugat ang atong masuliran sa kinabuhi nga murag takluban ta maigsoon sa langit. Mudili ta makayahat maigsoon sa atong mga ulo tungod sa bugat nga suliran nga ato maigsoong gipas-an sa kinabuhi. Pero atong mamatikdan sa dihang musulod tas pagsimba, mahawas kining tanang kabugat maigsoon. Mabati nato ang kagaan sa atong kasing-kasing. Hallelujah. Mabati nato maigsoon nga ang Dios magpuli sa ato maigsoong kagul-anan ug kalipay. Ang Dios maghatag kanato maigsoon magpuli sa tanan nato maigsoong kapakyasan sa kahingpitan sa kinabuhi. Iyang tangtangon ang ato maigsoong mga sala ug hatagan kita maigsoon sa kalinaw sa ato maigsoong kapasayloan sa sala ug sa ato maigsoong righteousness. And I tell you, sa atong pagsimba, hallelujah, maangko nato ang hingpit nga katagbawan sa kinabuhi. Amen. Muna usay mo tayo, kalamit naman lang, magsige lang dumi. Sa kalendaryo unta, wala na Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Bernes, Sabado. Kalami kung sa atong kalendaryo maigsoon, ang adlaw puros na lang Domingo. Amen ba maigsoon? Malipay ta, anita sa simbahan, makakatawa ta, makapahiyom ta, makapalakpak ta, makasinggit ta, doon na tayo kagawasan maigsoon, doon na tayo kalinaw sa atong kinabuhi. Pero pagbalik na po sa atong balay, ang kabugat na po maigsoon atong mabati. Munang gusto lang ta kanunay din sa simbahan, kay doon na maigsoon hingpit nga katagbawan, uban sa presensya sa atong Diyos sa pagsimba. Amen, maigsoon. Hallelujah. And also we become like we worship. Kung unsa gani ang ato gisimba maigsoon, mahisama kita. Mao ni maigsoon ang usa sa mga maayong butang sa pagsimba. Nganong kinahanglan tang mosimba? Tungod kay buot kitang mahisama sa atong gisimba. Whatever a person worship conforms that person. Unsa gani ang gisimba sa tao, mahisama siya. Dunay conformity sa iyang kinabuhi maigsoon, sumala sa iyang gisimba. So, ang tao maigsoon, mausab siya, ma-conform siya, maumol siya maigsoon according to what he worship. Unsa gani ang imong gisimba, worship meaning gihatagan nimong panahon, gihatagan nimong pagsalig, gihatagan nimong katungod sa imong kinabuhi, gihatagan nimong katungod sa imong kasing-kasing, ingon sa Biblia, mahisama ka kaniya. Alright. Imong gisimba, mahisama ka kaniya. Whatever a person worship conforms you this afternoon or this evening. Unsa gani ang imong gisimba maigsoon, maoy magdibuho, mo design, mahimo ka sumala sa imong gisimba. Okay. Psalms 115 verses 4 through verse 8. But their idols are silver and gold made by human hands. Ang ilang Diyos, mao ni ang Diyos maigsoon sa Old Testament. Sa panahon ni Moses, ilang gikulikta maigsoon ni Aaron, gikulikta nila ang mga gold maigsoon sa mga taong gikan sa Egypt, kunya ilang gipurma nga golden calf
or anak gamay maigsoon bata nga baka ug ilang gisimba maigsoon kini. Their idols are silver, their idols are gold made by human hands. Ang ilang Dios maigsoon gimugna sa kamot sa tao. Unsang klaseng Dios nga ang tao mao'y nagmugna? Unsang klaseng Dios nga ang tao maigsoon mao'y nagdibuho? Ingon sa Bible, ang tao nagkuha siyag sundang, unya nagsapsap siyag kahoy, iyang gipurma og tao, ug unya paghuman, iyang giludhan ang iyang gisapsapan, ug nagampo siya, nangayog tabang, naghangyo og nangalyupo siya sa tao nga iyang gisapsap maigsoon, sa Dios nga iyang gisapsap sa iyahang kamot. Mao ni maigsoon ang foolishness, mao ni ang kabuang maigsoon, ang ignorance, mao ni ang kalibog sa tao maigsoon, nga ang tao nagsimba sa butang nga iyang gibuhat. Mao ni ang gihimo karon maigsoon sa dako nga simbahan, nagbihubuhat sila linilok na larawan, naghimo sila magsug dibulto, ug unya nagatubang sila sa dibulto, nangamuyo sila sa dibulto, nangayo sila tabang sa dibulto, nagdaig sila sa dibulto. Ingon sa Bible maigsoon, they have mouths but they cannot speak. Ang ilang gihimong dibulto dunay baba pero dili makasulti. They have eyes but they cannot see. Dili sila makakita. Guwapo ang ilang mga mata. Butangan pa nila blue maigsoon ang kalimutaw sa mata sa ilang Diyos aron maayog sudungon og tan-awon. Duna sila mata pero kana nga mata dili makakita. Duna sila dalunggan apan ang ilang mga dalunggan dili makadungog. They have ears but they cannot hear. All right. Kita mo mga Diyos maigsoon dunay dunggan, dunay mata. Pero wala may say function, patay ang ilang mga mata. Buta ang mga mata maigsoon. Bungol ang mga dalunggan niining mga dibulto Diyos nga gibuhat sa tao. They have noses but they cannot smell. Doon na sila mailong pero di sila kapanimaho. They have hands but they cannot feel, feet but they cannot walk. Mao nang pasanon sila. Karong fiesta maigsoon pasanon sila sa dalan. Nganong pasanon sila kay dili makalakaw. Alright. Mao na ang kamatuoran maigsoon. Nganong di makasabot ang mga tao, abogado, doktor, tag-as nga hutong maigsoon sa katilingban, nganong di makasabot kini mga brides maigsoon sa kalibutan. Kay ngano man ingon sa Biblia, sama sila kanila. Dunay mata ang mga tao, dili makakita. Dunay utok, dili makasabot. Amen. Very plain, very simple. Sayon lang kaayo sabton nga bisan batang gamay makasabot maigsoon. Kung ang Dios makatabang nganong di siya mulakaw, nganong kinahanglan siya pasanon. Kay dili siya makatabang bisan sa iyang kaugalingon. Doon na siya kamot, di siya makabati, makahawid. Doon na siya tiil, dili siya makalakaw. No, they can utter a sound in their truth. Di gani makasulti maigsoon. Pinaagi sa ilang tutulan. Verse 8. Verse 8. Those who make them will be like them. Kadtong nagbuhat kanila, mahisama kanila. Ika pastor, kadtong wa baya magbuhat. Kadto ba'y nagpalit lang, kadto ba'yang nagsunod-sunod lang. And so will all who trust them. Bisag wa sila magkulit sa larawan, wa sila mag-umol, mag-mold og mga dibulto, pero ang tanan nga nagtuo, ang tanan nga nagsalig kanila, ingon sa Biblia, mahisama ni ining mga dibulto. Amen. Dunay ulo, way utok. Dunay ulo, walay sulod ang ulo. Dunay mata, dili makakita.
Dunay dunggan, dili makadungog. Dunay kamot, dili makahawid. Dunay tiil, dili makalakaw. Lifeless, senseless. Kining mga Dios maigsoon nga ilang gibuhat ug ilang gisimba. Amen. Amen. Na kung ikaw Kristohanon, magsunod-sunod ka, nahon sa parade sa piyesta, sunod-sunod ka ni anang bungol nga Dios. Magsunod-sunod ka maigsoon ni anang pagsimba maigsoon sa butang nga Dios. Walay kinabuhi nga Dios. Sa ato palabaw pa kang buang maigsoon. Nabuang sila nga nagsimba sa Dios, Kristohanong ka, nahibaw ka sa kamatuoran, dili lang ka foolish, buang-buang ka maigsoon. Ino sa Biblia. Amen. Amen. Na Kristohanon, nga pista, bantay gud mo. Usahay, madana ang atong kasing-kasing, maanod ang ato maigsoong feeling, maanod ang atong interest maigsoon, ganahan ta. Alright. Ang ilang gibuhat worship. Kinsay ilang gi-worship ang ilang lifeless nga Dios. Kinsay ilang gi-worship ang ilang mga idols, ilang gi-worship. Tanawa ito, buto-buto. Mo nang kada buto maigsoon sa sounds sa ilang worship, murag birahon maigsoon, murag binaton ang tao nga muduol maigsoon, ma-magnetize, dunay pressure maigsoon nga musuyop sa worship maigsoon sa idols. Sabi kita na kung mga Christian, Kristohanon, magparade uban maigsoon sa mga nagsimbag Diyos dito maigsoon sa pagsimba sa Diyos. Taas-taas naman kay sugod rong adlaw opening maigsoon sa pagsimbag Diyos, mahuman ni maigsoon sa Pizza 10. Napulo ka adlaw ta maigsoon nga magpuasa pa maigsoon. Kunya atong isentro ang atong kasi mauna ni ang perfect time maigsoon nga mahibal-an na kung unsang klase nga pagsimba anaa kita. Amen. Amen ba maigsoon? Ingon ni Hari Nebukadnezar sa Babylonia, inigtugtog sa trumpeta ang tanang mga tao, kinahanglan muluhod sila, musimba sila sa image, sa dibulto nga akong gibuhat, katong great image maigsoon sa Babylon. Kinahanglan musimba ang tanang mga tao. Gipatingog maigsoon ang trumpeta, gibudyong ang sound maigsoon sa worship. Alright. Doon ay sound of worship maigsoon sa ilang idol. O sa pagbudyong sa trumpeta, ang tanan maigsoon mi bow down. Ang tanan mi yukbo. Bisan pa mga Kristohanon, yukbo, ganiha, wa ako mo tanaw maigsoon kay di man gyud madani ang akong kasing-kasing sa sound maigsoon sa worship sa idols. Pero hibaw kung doon ay mga Kristohanon maigsoon nga nagyukbo na sa mga idols o sa idol. Kahing budyong na ang tropeta maigsoon, nadala na ang tanan. Pero doon ay tulo maigsoon ka mga batanong Hebrews. Doon ay tulo maigsoon ka mga faithful nga mga anak sa Dios. Doon ay tulo maigsoon nga dili nila isurrender ang ila maigsoong commitment sa Dios. Doon ay tulo maigsoon nga di nila ikaulaw kung akin sa ang Diyos nga ilang gisimba. Doon ay tulo maigsoon nga doon ay maisog nga pagbarog, maisog nga singkasing, maisog sa pagsugid sa ilang pagtuo sa Dios. Wa sila maigsoon mo yukbo ni adtong dibulto maigsoon nga gibuhat ni Hari Nebukadnezar. Atong masabtan o masayra maigsoon nga si Hari Nebukadnezar, siya mao ang labing gamhanan nga tao maigsoon sa tibuok kalibutan ni adto nga panahon.
Dili lang siya maigsuon hari ug gamhanan sa usa ka nasod, apan hari ug gamhanan siya sa tibuok kalibutan ni adto nga nasod. Babylonia maigsuon, mao to ang greatest empire maigsuon of the world at the time. Pero kining tulo ka mga batanon, young people maigsuon, hallelujah, sa Assembly of God Fellowship sa Tandag, wa sila muyukbo, wa sila mo submit, wa nila ihatag ang ilang allegiance, wa nila ihatag ang ilang commitment maigsuon ni atong gibulto ni Hari Nebuchadnezzar. But instead, nagbarog sila maisugon, mitisar sila sa ilang pagtuo, nag-ingon si Hari Nebuchadnezzar, wa ba kamo mahibalo nga ang inyong gibuhat nagkahulugan sa inyong kamatayon? Ingon sila, mamatay o mamatay man kami. Pinaagi sa among pagsupak sa pagsimba, apan dili na mo ikambyo ang among pagsimba sa tinuod o buhi nga Dios. Pagpakan daw natong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Gisugba sila ngadto sa kalayo. And I tell you, ang atong Dios maigsoon, ingon sa Bible, doon na siya mata, makakita siya. Amen? Doon na siya dalunggan, makadungog siya. Doon na siya maigsoy baba, makasulti siya. Doon na siya kamot, makahawid siya. Dito sa kalayo maigsoon, iyang gihangkupan sa Dios, katong tulo maigsoon, ka mga batanong Hebrews, iyang gihangkupan sa iyang kamot maigsoon, sa proteksyon nga matod sa Biblia, bisan usa ka lugas sa ilang buhok, wala mga sunog maigsoon, tungod kay ang Dios nag-uban man kanila. Ang buhi nga Dios nag-uban kanila. Ayaw mo kahadlok maigsoon nga makuhaan mo grado ng mga maestra nga di gani mo pare, di gani mo sayaw, di gani mo lambada, di gani mo sanang basta kay di gani mo appeal sa piyesta, sa mga programa, makuhaan, madidaksyonan mo. Mo na'y buhaton siyawa maigsoon. Doon ay challenge nga himuon. Doon ay pressure nga himuon maigsoon kanato aron mausab ang atong desisyon, ang mahinungdanong desisyon sa kinabuhi sa tao. Mo ni himuon sa yawa maigsoon. Daghang mga kinabuhi sa Kristohanon na usab ang ilang desisyon tungod sa pressure maigsoon nga gibutang kanila. Pressure maigsoon sa kinabuhi. Alright. Nausab ang ato may dedikasyon sa Dios. Nausab ang atong determination sa Dios. Nausab ang atong dedication sa Dios maigsoon tungod sa pressure nga gibutang kanato. Pero kading tulo maigsoon ka mga Hebrews, young Hebrews, kini mga young people maigsoon, dili. Ingon sila mamatay o mamatay kami, dili o dili kami muyukbo ni anang Diyos sa Babylonia. Hallelujah. Tanawa, giubanan sila sa Diyos, bisan sa kalayo. Amen. Dili o dili tapasagdan sa Diyos. Kaya nga naman, ang ilang Diyos, patay nga Diyos, ang atong Diyos, buhi, makagagahom nga Diyos. Hallelujah. Pagpakan nato ang Diyos maigsoon. Hallelujah. And so, a man molds the idol, and the idol molds the man. Mao ni himuon sa gahom sa idols, mga Diyos-Diyos. Ang tao naghimo og Diyos-Diyos, at the end maigsoon, ang Diyos-Diyos nila maunay mag-mold sa tao. So nausab na maigsoon, ikaw may nagbuhat sa Diyos-Diyos, pero ang Diyos-Diyos na, ang gibulto na, maunay nagahom sa imo. Nagluhod na ka maigsoon. Nagsubmit ka na sa imong kaugalingon sa Diyos-Diyos. Alright. Man molds the idol. Then the idol molds the man. If we worship idol, then we will become like the idol we worship. Dili lang ang idol maigsoon, Diyos-Diyos, kanang santos di bulto, daghang pang klaseng Diyos maigsoon. Anything nga maoy mag-control sa imong will,
sa imong kinabuhi, sa imong passion, maigsoon aside from God, gitawag siya og Dios. Usay atong trabaho, mahimong Dios. Atong mga anak, mahimong Dios. Ang atong bana, asawa, mahimong Dios, maigsoon. Anything, alright, bisan unsa maigsoon, nga labaw sa ato maigsoon pagtagad sa Dios, gitawag siya og Dios sa atong kinabuhi. And then, we will become like the idol we worship. Unsa gani imong gisimba maigsoon, mahisama ka. Alright, becoming like the idol you worship. If we worship the Lord, listen, we will be changed. Amen? Amen. We will become like what we worship. Sa ato pa kung magsimba ta sa Dios, maigsoon, mahisama ta sa atong gisimba. We will be like God. Mahisama ta sa Dios, maigsoon. We will be changed from glory to glory in that same image we are worshiping. Mag-anam kausab ang ato maigsoong himaya. Mag-anam kausab ang atong karakter. Mag-unam kausab maigsoon ang atong pagbati, ang atong kinaiya, ang atong behavior, ang atong sinultian, kay nganuman nagsimba ta og Dios ang atong kinabuhi maigsoon, mausab siya from the glory of God to another glory of God. Amen? Mag-anam ka Diyos nun ang tao. Kung magsimba siya sa Diyos, kay nganuman, kay mahisama siya sa iyang gisimba. Kay nagsimba siya o Diyos. Okay. Muna ang mahitabo, maigsoon. 2 Corinthians chapter 3, verse 18. But we all, itang tanan, with open face, beholding as in a glass the glory of the Lord. Itang tanan, maigsoon, nagtanaw ta sa himaya sa Dios. Parihas kang Moses, maigsoon, nga nakigsulti siya sa Dios. Nakita niya ang himaya sa Dios. Although ang Bible nagsulti, wala niya maigsoon maatubang ang Dios face to face, pero nabati niya ang himaya sa Dios. Naa ang glory sa Dios, maigsoon, in the time of your fellowship with God. Alright. Anhinagani ka sa simbahan, paminaw. Anhinagani ta sa simbahan, niya sa simbahan ang glory sa Dios. Amen. Naa sa simbahan ang himaya sa Dios. Dili ta maigsoon mag-istorya dinhi og negosyo. Di ta mag-istorya dinhi love life. Di ta maigsoon magmarites dinhi. Kaya nga naman, kini nga dapit, balaan nga dapit, niya ang himaya sa Dios. Si Moses maigsoon, miadto siya sa bukid sa Moriah. Dito maigsoon, iyang nakita ang himaya sa Dios. Bisan kung ang Dios wala moatubang kaniya, wala face to face maigsoon, wala encounter nga nahitabo maigsoon ni Moses between God. Pero nabati niya ang gahom sa himaya sa Dios. Kay naa ang Dios. Ang balaod niya itong panahon na bisan kinsa mo atubang o makakita sa dagway sa Dios, mamatay. Muna ang Dios, dili gustong si Moses mamatay, nagtalikod lang siya maigsoon. In spite, bisan nagtalikod siya, nabati ni Moses maigsoon ang presensya sa himaya sa Dios. Nang gusto nako maigsoon sa simbahan, diha pagani ka sa gawas, imo nang mabati ang himaya sa Dios. Amen. Maglakaw pagani ka sa kalsada gikan sa crossing, paingon nganhi sa sulod, mabati na nimo ang himaya sa Dios. Pagsulod na nimo dinhi sa sanctuaryo sa pagsimba, hallelujah, mabati na nato maigsoon ang kakusog, ang kagahom sa himaya sa Dios. And that glory of God, kanang himaya sa Dios maigsoon, maoy gahom nga mag-usab sa atong mga kinabuhi maigsoon. From glory. Ingon sa Biblia, we behold in a glass
sa ato padulot, klaro maigsoon, ang ato makita, kay nagamit na maigsoon antipara. Dili halap, dili blurred maigsoon, klaro kayo, in a glass, the glory of the Lord. Hello? Mabati o nasabtan ba ninyo, gikan sa inyong mga balay, nga lahi ang atmosphere sa inyong balay, o dili sa atong pagsimba? Mabati ba ninyo sa inyong maigsong spirit, sa inyong inner being maigsoon, nga lahi ang atmosphere maigsoon sa dinhi, kaysa dito maigsoon sa beach, sa panahon sa inyo maigsoong pagkaligo? Mabati ba nato nga lahi maigsoon ang atmosphere dinhi sa pagsimba, kaysa atong mga opisina o sa atong eskwelahan? Yes. Kaya nga naman, dunay himaya sa Dios maigsoon, niini nga dapit. Pagpaka nato ang Ginoo maigsoon. We behold the glory of God as in a glass, as in a magnifying glass. So clear, hallelujah. Hilabihan ka klaro maigsoon. Hilabihan maigsoon ka, very strong maigsoon ang aroma sa presensya sa Dios. Kahumot maigsoon, hallelujah, sa presensya sa Dios, sa himaya sa Dios. Ingon sa Bible, when we know, when we behold, when we see the glory of the Lord clearly in a place, sa maniini maigsoon, you are changed. Listen, you are changed. Mausab ka into what? Into the same image. Mausab ka in the same image, from glory to glory by the Spirit of the Lord. Mausab ang imong countenance. Mausab ang imo maigsoong dili figure sa gawas. Mausab ang imong kinasuluran. Alright. Mausab ang glory sa imong kinabuhi maigsoon. Praise the Lord. Dunay ganiha testimony ni Lingling Arivalo, ako lang gamay na dunggan. Primero gibuli siya, primero gisultian sa dili maayo sa iyang makaubang mga teachers sa university. Pero hiabot ang panahon maigsoon na usab ang ilang muhod. Naghilak maigsoon ang maestra, nakigsulti kaniya, mahitungod maigsoon sa ilang gihimo. Kay nga naman, nakita nila maigsoon dili si Lingling. Nakita nila maigsoon ang changes sa aura. Nakita nila ang kausaban maigsoon sa dagway ni Lingling. Doon na maigsoy glory sa Diyos nga nakita nila sa anak sa Diyos. Amen. Ingon ani gihapon ato naong, pero doon ay himaya sa Diyos nga mo reflect sa imong dagway nga makita sa kalibutan maigsoon. You will be changed from glory to glory, from glory to glory. Magsigi kag sulod dinhi kay naay himaya sa Dios, mupilit ang himaya sa Dios sa imong kinabuhi. Inigawas nimo maigsoon sa Domingo, dala-dala nimo maigsoon ang himaya sa Dios ngadto sa imong eskwelahan, ngadto sa imong opisina, ngadto sa imong trabahuan, ngadto sa bisan asa maigsoon moadto ka, mobalik na po ka sa Domingo, mupilit na sob ang laing himaya sa Dios. From glory to glory, God is changing us. Hallelujah! Palakpakan nato ang Ginoo maigsoon. Praise the Lord. We will be changed from glory to glory to the same image, to that same God's image. Kung imo ganing ilabay ang card, poker card maigsoon, kanang baraha sa sugal, ilabay nimo sa kalayo maigsoon, kunya ibilin dito sa kalayo long enough, dili madugay maigsoon, ang fire is in the poker card. Alright. Dili na nimo makita ang poker card. Ang imong makita sa poker card maigsoon is the fire in the card.
Amen. Nausab na ang baraha. Nausab na ang card maigsoon. Ang card na himo ng kalayo. Mao na ang changes na nahitabo maigsoon. Kung atong i-emerge ang atong kaugalingon, kung atong i-submerge ang atong kaugalingon maigsoon in the presence of God in worship. Kung magsimba ta maigsoon, unya atong ilunod ang atong kaugalingon maigsoon, hallelujah, in the presence of God. Before long, the presence of God will be in us. Mawala, mapatay na si Dante Largo, mapatay na ikaw maigsoon, yourself, ang imong self, mamatay na maigsoon, masunog na, mautot na, mawala na. And before long, ang magpabili maigsoon is the presence of God. I live nevertheless, Paul said, not I, but it is Christ that dwells and lives in me. Naa si Kristo sa akong kasing-kasing, ingon si Apostol Pablo, nevertheless, even though I live, buhi ko, yes, ingon siya, pero mag-anam ko kamatay. O gunya, samtang mag-anam ko kamatay, mag-anam sab og kabuhi si Jesus, nganhi kanako. Ingon pa maigsoon sa Bible, I must decrease that He must increase. Amen? I, myself, ang akong unod, ang ako maigsoong kaugalingon, ang akong pagkatao must decrease that Christ may increase. Nga makita sa mga tao kanato dili na kita. Ang makita sa mga tao nato maigsoon si Jesus na ngania kanato. Pagpaka nato Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Hallelujah. So, true worship will make us more like the one we worship. Ang tinuod nga pagsimba maigsoon, makausab ka nato, maghimo ka nato sama sa atong gisimba. Kinsay atong gisimba? Si Jesus. Amen? We worship Jesus. If His name be lifted up from the earth in worship, iyang ngalan bayahon maigsoon. Ingon sa Bible, every knee shall bow, every tongue should confess that Jesus Christ is Lord. Tanang dila magsugid nga si Jesus Ginoo. Hallelujah. Tanang tuhod magluhod, magyukbo sa ngalan ni Hesukristo. Mao kana ang tinuod nga posture, tinuod maigsoon nga mood sa worship. Ingon sa Bible maigsoon, before long, Jesus and God's presence will be seen in us. Makita nila si Jesus, nganhi ka nato. Amen. Amen ba maigsoon? Mao ba di imong desire sa kinabuhi? Hallelujah. Ayaw undaga ang imong kagana sa pagsimba. Sama sa imong gibuhat karong gabi, ipadayon ni maigsoon. Ipadayon ni. Kung ikaw dunay kahangawa sa imong kauban sa Ginoo, atong mga kauban sa simbahan, dasiga sila, brad, sister, manimba ta sa Miyerkules para nga magpadayon ang Dios sa pag-usab sa atong kinabuhi gikan sa usa ka himaya ngadto sa laing himaya. Dili ta mo undang sa panagtigom sama ni iniingon sa Biblia, sama sa gibuhat sa uban, sanglit na hibalo kita nga ang pagbalik sa Ginoo haduol na. Amen. Haduol na maigsoon. Hallelujah. Di nato maigsoon isipon o dili nato maigsoon pasagdan nga kini nga higayon gihatag sa Dios kanato usa ka dakong pribilehiyo ang atong pagsimba sa buhi nga Dios. Atong palakpakan na Ginoo, hatagan siya sa dakong pagpasalamat. Amen.